Nakabot ra gayud sa Southwestern University Cobras ang ikaduhang dapit sa team standing sa College Division sa CISAFE 2015 sa duwa nila kagabi. Si Lea Capuyan sa detalye. Nilampos ang defending champion Southwestern University Cobras sa pagkabuot sa ikaduhang dapit sa team standing sa diyang ilang gipili kagabi ang University of Cebu Webmasters 7460 sa CISAFE College Basketball Tournament. Ang Cobras aduna na karoy 5 kadaog ug 2 kapili, samtang ang Webmasters natagak sa 3-4 winless record. Naguna paghihapon sa team standing ang University of San Carlos Warriors sa ilang 6-1 nga baraha. Nangulo sa kadaogan sa Cobras si Jesse Bautista, pinaagi sa iyang 20 puntos. Ang kasamtangang MVP nga si Mark J. Ventalio, igo lang ni Amot og 8 ka puntos. Sa high school, gipukan sa University of San Carlos Baby Warriors ang University of San Jose Recoletos Baby Jaguars. Sikit ang duwa sa nagunang tulo ka hugna. Di naglabaw pa ang Baby Jaguars sa first quarter, 16-20. Apan gipapas kini sa Baby Warriors sa second quarter, hangtod nga nailog nila ang labaw 37-29. Nigukod na usab ang Baby Jaguars ug usa na lang kalabaw sa Baby Warriors 50-49 paghuman sa third quarter. Pag-abot sa fourth quarter, nisutoy ang opensa sa Baby Warriors ug gitapos nila ang duwa sa score nga 75-58. Sa laing bahin, gipahibalo sa CISAFE organizers pinaagi sa ilang Facebook page nga dunay duwa sa College Division karong alas 5 sa hapon tali sa University of the Visayas ug University of San Jose Recoletos. Ang mga replay sa CISAFE basketball games makita sa cisafe.sunstar.com.ph/replays. Lea Capuyan sa Balitang Sports.